Okay, maadjong adlaw ninjong tanan ug welcome back to my channel. So for today's video is magsinunuban kung bago ko kay kung tanan bang Bisaya na kaila ning bago basta kay Sweeto ang taga Bohol ani. Unsa ga kamutikyo og galamaw po ko kay arang inita sa mos panahon perfect sa mo ning lamaw. Tarusan na. Gara na ba? Ang bago is makita nimo na siya sa kalasangan. So mo na ning kudso pong papa kay para mangita mi og bago. Bay, pait lahi na ning libon man. Tarsil na. So sa mga bata pa mi mo na routine ni papa nga every Semana Santa mudzuhot na siya sa kalibunan sa kalasangan kay para manguha og bago. Kay timing man pud sa mo around this month ting bago man jud pud karon, ting season man jud pud sumo nang daghan jud og bago. Pero makita jud pud ninyo nga gamay ra jud among nadaginot kay naanay mas nauna pa namo. Oh, di ba? Nanay nanguha ani. Jamo nang naanda namo nga kada Semana Santa magsunog jud mi og bago. Kay wa mo jud trabaho sa papa ana kay Semana Santa way mga trabaho, way mga klase so na jud misbay ana gatapok tugaw na og sani kanon sa pagtataod maabot si papa gabitbit og daghan sa mong bago. Mo nang sunuban namo mo na among butang tuno tinunuan ba. So today na witness ginuhog na saksihan ang iyang mga bogohan ang mga path nga pangdungan before ta makakitag bago. Okay sa una di man jud mi mangudzog kay mahadlok mo mignayhas kay basig agokdon mi unsa mabilin ko. O di ba? Unsa syempre karon tinibayan ko nang loob ko for today's video so hangad-hangad ko sa taas kusog sa mo ang hagjong sa budzog ganun kung basig matagak ng budzogan na agokdon ko. O, di ba mo lagi ni itawag og for today's video. Matud pang papa kanang mga gipang agian mo mga gipang labyan na jud ko ni mga tire share kuno na sa una. So sa mga bata pa sila wa pa tumasikat ang tire share duaan ra kuno nila na sa una ra naman mga puwit anang baguhan kay mo kuno nay paborito kuno sa tire share kanang kahoy punuan sa bago ana kuno na sila mo kapwit nya karon kay sikat naman sa mo ang tire share. So kung gabuhi pagod si papag tire share sa una aw kami gud untay tag-iza sa tarshiran karon. Charis. So daghan ang ta mong possible chances nga madato na untas papa kay syempre more than 2 decades gusa more than 25 years gusa katrabaho sa panglaw no. Kanang panglaw kasagbutan pa na sa una kahagunuyan. So kung nipalit pag papa og juta sa una sa panglaw aw na unta mi resort karon. No, di ba? So daghan unta sa mong mga possible chances pero wa gitugot sa Ginoo kay naaday another plan or naaday other plan ang Ginoo para niya. Wow. Kaning among gisut-sutan na ra gunis amuha around the area ra gud kay kabantay mo na magpa-drone ko di ba puros kalasangan inyong makita umura bogoy makita mga bay di ba kay syempre kalasangan man jud ning amuha lasang jud ning amuha literal nga lasang jud ni siya nga nahimo na ni siyang mga residents kay syempre daghan naman jud namudyo unsa karon human nami og panguha og bago so galingi-lingi naman ni kay basig murag bawa mi charis di ba so nauli na mas amuha kay syempre mga ikay pamiglain nga putahi para sa amuang sinunuban. Unsa ni diretso nas papas iyang gabihan kay para mangay kay og gabi kay lami jud ning sinunuban nga nay gabi aradja mo jung laputa mura jud kag naay organic cornstarch o di ba so wala ninja nagiingon jud nga larot ang tibok gabi nga punuan kay mo muunod pa mangguna kay pila ra gupoy among isagol ra gupod sa among sinunuban so nagkuha ra gumi mga pila ka lugas kay para ra lagi pampalapot lagi kay ganahan jud kuno siya og lapot jud kuno nga sinunuban. So muna isang gabihan ga mix ang saging og gabi so atbang pud sa among bay na po siya gipangtanom nga gabi arang daghana mura bitaw arang lauga na mo og gabi wara jud ijara jud na siyang lingaw-lingaw ra jud niya kalipay ra jud ni na nga magtanom-tanom o di ba so before ta magsugod sa atoong cooking series so itor sa atang papa sa iyahang budiga o di ba mo ni katong gipagama na mga budiga nga butanganan sa iyang mga gamit niya sa basak gamit sa iyang panday so katong tracer cleaner mga inana so kani pa lang inani ra kamakon nga budiga nga gamay ra jud so 50,000 ang gihatag ani o nya kauban na ang parkingan kay para makagama lagi pumi og garahe so giusa na jud tanan ni gamit ani kay kami ra jud pangitaan og asa isang martilyo so majo nang usa ray kabutangan kay arong adto ra pangitaon o di ba so makita ninyo nga gamay ra jud ang 50k kana ra jud nga kanang gabox ana unsa ang katong garahe parkingan o di ba nya ang tapad adto nauna to siya og gama so ninghatag ko atong panahon na og mga 20k sa mo nang katunga ana si na si Zakay pero mako lang siya spacious butanganan ni siya sa mga humay nga abot sa basak o di ba. Unsa gipabunot na lang punos papa og lubi kay magsinunuban lagi ko karon so ko kahibo kung nakasabot ba mo sa word nga sinunuban sunob basta kay ang sunob nga word mas karaan siya nga term sa tuno tinunuan
no, pero pareho ra na sila og kanang meaning. Unsa karon gipasakan na lang po na og lubi si papa kay maglamaw lagi mi unsa kay para mausar ang iyang trabaho. Okay, para inig after ana maglingkod-lingkod na siya og mag-swipe na siya sa reels, o di ba? So mura jud ni siya og kanang POV father. Okay, murag izahaman jud ni tanang trabaho. Oh, di ba? So 61 na ning edad ni papa pero kayang-kaya pa jud ni siya mukatkat og lubi. Pwede pa jud ni siya isangka og Olympic, charis. Gua nga na. Pinay nana. Kita nana. Hmm. Klaro dyan mo mong nawong are, apil mong ngipon. Ay. Klaro dyan mo imong nawong are. Okay, magsugod na tas atong sinunuban kay murag arang taasa jud atong intro, no. So wa pa day jud mahuman si papa gipagkagod pa day jud og lubi kay sila may makugbukton. Madyo man siya kay kusog yung handos sa kuan sa kaguran aw dali ra jud ni siya mahuman. Kung ako'y mukagod ani, usang handos, usang hinuktok. Oh, di ba? Unsa gahapon kay gatuba man day sila og saging, aw sakto sa mo jud isubak ning saging sa atong sinunuban kay ganahan sa mo jud ko og saging, isagol na siya sa mga sabaw-sabaw labi na og mga tinunuan. Kinaperpikan sa mo jud ni siya parison sa mo jud ni sa mga sinunuban kay mo jud ni siya ang kalingawag kit-kit. Bay na gibabaw. Por ni. Abot mi lang biya. Labay mo lang natad. Bayar na dumali. Palangoy. Tuloy. Sige kahit. Sige kahit. Panamot niya mo. Jaga. Basta ganig mga sunog-sunog, no, ganahan sa mo jud ko og kanang tabangan kay kani mo siya nga klase nga sudan kay mura siya og kanang tinabangay, charis. Padungog-dungog karon siging tabangan bitaw, murag lahi ra ang lasa sa sabaw, murag mas tamis ang sabaw pag tinabangay gid ang klase nga pagluto. Wow, di ba? Mo yung namatikdan jud like murag banding naman gud namo ni, no, kay magsunog gani mi aw na jud maghawan og bago ni magpanit sa kanang gabi. So first natong gibuhat ani is gapabukaw ko og kanang tubig kay ato sang lat-an ning atong gabi sa tubig kay para malata jud siya tarong kay ga-request jud si papa nga gamaya og kanang slice ang gabi niya lata og tarong kay para lapot za mo ang resulta sa ato ang tawag aning atong sinunuban, o di ba nya gipag-slice na pud ning saging. Unsa gidaghan jud ang saging kay mas ganahan makog saging kaysa sa gabi. O ipadaplon man ng gabi og naa gani gabi. Pero mo gani nang alaton gani natong taman ng gabi kay para mura jud siya mo tawag anang mo combine sa imong sabaw. O di ba din mo feel ang gabi. Unya karon niingon si mama og kanang gamayaran ng panakot kay para mas ma-feel nato ang tuno ug ang tangad. Di ba? So next nga atong buhaton ani is atong kumuto ni ato ang lubi. So dili pud inana kadaghan nga lubi nga atong gikumot, no, sakto ra jud disda kay aron dili pud mo kanang hapdos ni atong sabaw kanang timbang-timbang ra gyud. So gakoduha kung kumot ani kay kaning ikaduhang kumot ato am ni siyang ilata sa atong uban nga ingredients. Sa nalata na ang gabi gibutang na noha ang ikaduhang kumot kanang dili ispiso follow with the saging. Okay, ana naman mo sa latan butang na mo mga ubang ingredients kay ana naman ka magtimpla. Kay last part naman nato ibutang ang ispiso ana. So gibutang na no ang mga panakot, ang mga sibuyas, ahos, tangad, unsa ipabukaw ra nimo na siya nya ibutang pud nimo ang bago. Unsa ang buwad. So subakan nato ni og buwad kay kaning buwad pud mohatag pud ni siya og lasa lami. Sa hawna gani kay kanang sanga ang ibutang ani kan batang pagi bitaw makinomdom sa mudyo ko na sa una kay muli kinis papagikan panday kanang padong na bitaw kanang Semana Santa gabitbit na jud na siya og pagi kanang buwad nga pagi lagi. Napakita ninyo nga aran na jung laputa jud ang atong sabaw tungod ra naskuan ha gabi. So ibutang na nato ni ispiso unya gipahinaya na ang kaju kay dapat mo slowly combine siya sa ato ang sabaw kay para dili jud ingon nga murag ma-shock siya ba charis. Unsa karon nagsugba pug ko og kanang pusit nya na nasugba jud di ay nasunog jud di ba wala na siya gisagol sa ato ang kanang sinunuban kay allergic si mama og kanang squid so munang kanirang buwad ang atong gibutang so munang naluto na atong sinunuban og mga onata parisan pa jud nato og buwa nga humay perfect jud kaayo man giingon og itadakimasu.
Kani atong sinunuban no, saksi jud ang mga singot ani kay gikan pa lang sa pagpanguha og bago, kani pagtanom pa lang sa gabi, unya pagtanom sa saging, so gikan jinis among palibot, ang gasto ra jud ani is buwad, ay hinatag pa din sa among ate pero gipalit ko na siya. So wa joy gasto aning sudan-na unsa daghan na sa among klase-klase mga tinunuan bitaw karon klase-klase mga gulay ipangbutang pero mas ganahan ko klase nga inani nga tinunuan, as in like lahi ra jud ang lasa sa bago. Kung wa mo katilaw sa bago nahala pangita mo og bago. So after paniud to nagpahuway ra kog karidyo unsa nagpanit na kog kamuti kay magkamuti kyo man ko karon kay para man ni siya snacks, diba? So ganahan sa mo ko magluto-luto jud og daghang tawo sabay kanang daghang mukaon ba. No murag ma-motivate jud ko og luto nya murag malipay ko nga dili ra ako ang nabusog. Wow, charis, diba? So after na tong gipanitan na to atong kamuti, ato na siyang hugasan og slice na to na og kanang minagko kay prituhon man na nato kay kamuti kyo gani, diba? Nya ato ra na siyang leave it for about couple of seconds, charis. Gi-check sa nato ning mga batos-batos ari og nakabuak na ba sa lubi kay maglamaw man pud mi karon. Parison jud mo jud ning lamaw og kaning kamuti kyo jud. So gipirito na naho na. So kanang kamuti kyo butangan nimo na siya og kanang tawag aning kamay pero unsa pa nato na siya sagulan og kamay og maluto na. O diba nya sa naluto na awa nang gikuha ag katong kanang oil daghan jamo kay sayang manggod og muto imong kamayan daghan so magamit pa man to si Za. So gipalanay ra na ang kamay busa no gibutang ang mga kamuti kay para mutapot siya tarong kay para makaingon siya kag sani ba siya tangkulo di ba? Sa mo na siyang resulta sa tong kamuti Q, as in perfect kayo ganahan sa mo ko ani nga klase nga kamuti Q. Kana bitaw dili maglanay kay kana kasagaran makapalit ko kamuti Q kay asa na magkamay ani nawa naman mura mag ning takas ba ang kamay. Ganahan sa kog inanay kanang tuskig jud ang kamay ba nga nigpaak mo sa imong kamuti magtingog-tingog jud. So mo na siya atong lamaw o syempre sila jud magkalingaw ana basta gani lamaw mo pa ni gitawag natong tinabangay o ganahan sa ko ani nga klase nga snacks kay tinabangay jud siya. Di ba? Uya gibutangan na siya og kanang biskwit kay dili daw na siya matawag og lamaw kung way biskwit matud pa sang igsuon so dapat jud kuno nay biskwit. Di ba? So ganahan ko inani magtan-aw nga murag manabang jud sila no. Di ba? Kay namo ko poy certain nga pagkaon nga di ko magpatabang na apoy certain nga pagkaon nga gusto ko magpatabang pero mas lami jud ning tabangan da kay murag mas tamis jud ang atong sabaw. Di ba? So nang mangaon na ta and that's it. This is Miss Cynthia. Gagani gahi-gahi. Mura na. Sabot. Yummy Kung hotdog man. may bitaw, mari ba na. Kanang may Bapil ang buko. unsa lang pamusang lako, makuha lako, janggol bal. Kaya rasa na. Janggol bait. Color Lagi yan ninyo sa bago. Mukaon. Magtabang gad. Kumo dyan ay gapailang at iguang na ko kay mako na si Uno. Dua og kanang snack. Pero naman po sa access, maka-cellphone na siya usahay. Pa, yawa. Pa, Brel. Kamay-kamay kay mako jamo kare. Basig di ka manghawid. Laruwa kayo eh. Laruwa jamo kare. Di ito pa rin ang bagang blurred. Ano ba blurred bita? Asa kay wala hawid. Tarusan na. Anggara na ba? Wala na manghawid. Papa kay murag atong sa Osaka bitaw mga inana. Pa, pinakingkong pa. Pinakingkong. Gara-gara na mga hatid mo ka. Uhahay. Tawag di King Kong. Baka.